Natala ang ikaduhang bird flu strain sa usa ka dairy cattle sa Estados Unidos human ipag-detect sa gipahigayon nga National Milk Testing Program. Suma pa sa US Department of Agriculture nga una usab kini nga higayon nga na-detect ang maong virus sa mga baka. Giilang mo ang strain sa ahensya nga D1.1 genotype samtang natala nga 957 ka bird flu infections sa dairy herd sukad pa sa buwan sa Marso sa niaging tuig maong nagikan sa laing strain nga B3.13 genotype. Dungag pa sa Agriculture Director nga si JJ Goicoechea nga dako ang posibilidad nga mitakod ang maong virus gikan sa wild nga mga langgam ngadto na sa mga baka o ubang kahayupan. Giawhag usab niini ang mga mag-uuma sa pagpalig-on sa safety ug security measures aron sa pagprotektar niini sa mga binuhi. Subay sa presensya sa maong virus na minusan na ang milk output sa mga cattle, minusota usab kini sa pagtaas sa presyo sa itlog tungod sa daghang mga manok nga nangamatay tungod sa maong infeksyon samtang dulan usab sa 70 ka mga tawo sukad pa sa buwan sa Abril ang infected lukop nasod. Daling gihimo usab sa lokal nga otoridad ang operasyon sa pag-contain sa virus pinaagi sa usa ka quarantine. Kay numduman nga gi-quarantine usab ang duha ka mga county sa nasod sa nilabayng Enero 31 aron sa pag-contain sa virus suma pa sa Nevada Department of Agriculture.